Kaya dahil rating kuno aga mong batang budget. Special award. Guys, adung bantang lakaw ni guys. Asa man ka pa doong? Mercado. Mag-unsa man ka? Palit. Og Hay palitan. Makaan. Majong buntag natang tanan guys. Mahaw taninjo. Ya, mangsa. Pinaisan nga tamban. Napaisip pa pagabre og tamban guys ya. Berapa? Ha? Berapa? Labian sir pun mong asin. 2 kilo. Uy, gino na to. Sa isang tamban, kuan rami kilo. Asa tamang lakaw ron? Ato mercado. Ah. Toy ang kuting na tug. Inzo nang kuan last school unza guys. Ikim-kim recognition. Yeah. Ang lakaw sa mi karong buntag guys, kaya namin importanteng palitan. O mahuman na tong project na mas gawas. Palit meron og pintal. I-color na tos bungbong sa gawas. Harong mahuman na to. Mahuman, balhin na mi. Ito. Yes, no. Mahaw ta. Mahaw guys. May suka ba? Parat Pat ka jo? Parat na. Prata dahil isang pinaisan. Pinaisan ni dyan nga kuan. Tamban, tuloy. Nagpais mas papagabril og tamban tuloy dahil dyan inasin. Mga kasi. Naragabuka na dyan gawang kuan guys na. Sana gabuan mapunipuhon. Gaba ang punipuhon guys. Dong Miss Ubay. Kapadong. Bye. Magan sa kagubay. Kuan sa pikas bay. Mag palit og Pintal. Pintal. Talabi guys. Padong sa upuhan. So bye guys. Atang na may crazy kill. Padong sa merkado. Padong na Miss MM. Go na na. Daog red na stop na na. No. Di na Miss MM guys. Mili na may color para pintal sa gawas. Nairaghang pintal na rin kapilian. Batang, wa kada ipit. Tigam palit tag ipit ron. Kat palit may gamang usa ka saga, guys. Tanaw watch pila. Ah, ini bin watch. 13 watch. Ang kana ra. Pila na? 155. Palit mig saga, guys, kay way saga aga mong kusina, arang ngita. O kana, kana. Naidaghang baligja darhe. Kumpleto ni MM nga dari ubay. Kompleto lah. Ano naman nagkislap-kislap. Aliday. Nagkislap-kislap naman eh. Nagpaabot pa mis katong muko-mumake sa color. Ah. Kuya wood color. Firefly. Di am na naghandari. Ah, bomboya. Napod. Imbes na po dito sa ibabaw. MM Obay branch. Lang rice cooker nga dake tag 1925. Dapat tag sa may 5 cups kuno 10 cups kani. 5 cups kare. Dagkare per 10 cups 17. Mas mahal itong usa. Kare 17. Oh, darata dali. O pa magipaabot. Ja. Mas mahal dai si ja nga kuluan. So to na guys tag 1,040 ag galon.
So diyan ako sa cashier area guys, kay mobayad na mis amang napili nga color nga kanang pintal unsa giapilan day na mo darig brush o karing roller ug nipalit pod mig amang saga guys para sa amang kusina. Kay grabe na gadzang iubag amang kusina guys, labi na ini kagabi agamang ispat kay na brown out man pag amang ispat sa labaw pa mas bumbilya amang ispat noon guys. Unsa mo to gipa-check sa ni Ma'am Cherry ag katong amang bumbilya og okay ba si Jam, siga ba si Jam guys, gipa-testing sa si Jam. Diyan bayad na ko pintal. So makaibaw ra mo guys puhon og unsang kolora ag amang napilian para sa amang bengbeng sa gawas. Ug daghan kadtong salamat sa mga ate nga grabe jud ka mga supportive kaadto, grabe jud, we love you always ninyo te. Amping mo kanunay diha sa Ohio, USA te. Inja nana ni bayad ako sa amang pintal nga kanang naay napilian puhon makaibaw ra mo guys ug unsang kolora nga amang napili para sa pintal atos gawas. Unja shout out day ko nila ni Ma'am Cherry kaning ilang cashier nga gwapa ug sa ilang checker nga gwapa ni Ma'am Linlin. Thank you so much kadyo ninyo ma'am nga arang kadyo ka mga beutan nga mga staff dari sa MM Home Depot dari Ubay branch guys, grabe jud kadyo ka mga beutan sila kaadyo. Mong ganahan gadzan mi dari mamalit guys kay mga maazo gadzan sila mo entertain og customer kay una gadzan kay mga pangutana tabagan kanilang maazo og na kay mga pangitaon diha ila gadzan kang tudloan og asa to dapit to mga nakabutang. So daghan kadyon salamat ninyo ma'am ug sa uban pang mga staff dari sa MM Home Depot. Diyan na guys, ila na buti nga sugdan og mix ning mga pintal. So puhon makaibaw ra mo guys ug sa ning mga kulura ning amang gi palit. Pero sa mga kolora nga one color among gud ni para sa gawas guys. So naana ila nang gisugdan og butang og color. Gimix na nila. Bahala na sila na guys, imikos-mikos na nila. Diyan na may machine na guys. Ato na laysud ato na jug-jug ug maadyo or ma-mix siya. So bahala na sila dan ha. Bitaw. Sila ray bahala na guys. Sa kami paabot ra mi dari ug mahumana karon manguli na may inughuman. Nagsamok na skim-kim. Mix na sila sa color nga ganahan ni Kim Kim. Ganahan ka na to nga color be? Sana all ganahan siya to nga color. Bitaw. Nice man gud siya guys. Napila ni Kim Kim no kay dirty. To pag-testing pa. Tatate. Ate Cherry. Cherry. Ug ate Linlin. Shout out. Nasa MM dito. Sila dane? Ha? Sila dane? Oo. Nasa ilang kuha na. Abi ko pwede balde kay balde yung tamang ipamix. Di masad ag balde na sir no? Di man masad ag balde guys kare ah. Balde yung tamang ipamix. Di man masad. Dai no? Kim mo makadag ipit ag mang baji gamay. Kadami. Palitan kan hag ipit dito ron. Ako ipit sa daghan. Tos bahay man nabilin. Balik naman. Pili og color nga imong ganahan. Nabaliktad man na. Na, good. This is Kim Kim family color. Na pink kasi isang ganahan na pink katong butang ato sa gawas. Ganahan ka og pink. Di ba kulor na nakikabay? Okay. Kuha ng papagabril guys. Pintal. Thank you. Salamat ma'am. Yan na. Pintal. Hey guys. Hindi na kakim? Yan. Patang kamay. Sakay nami guys. Propan na rin nga. Ay nagbubat ang damay. Pwede na kumatug. Sitog na. Nalanghit man siya kaniha. Ito tricycle na matupon siya. Sit na. Tupon siya guys. Dala may terminal sa Ubay. Larga. Mama.
Awa, mama. Amas mama. Awa. Sa amin? Ako, tiya. Has papa. Ilahan. Uli na may guys. Kami na sa ubay. Uli na ang mga person. Susilin na. Susilin. Na miss bye guys. Sabot na mi. Katasas kim-kim dia. Tasan ka be? Ha? Tasan nagbata dia? Kaon taon sa ring kari. Mamanit ang favorite kanina ni ba? Ngayon nga dahil? Limot ko. Donas. Dahil na miss bye. Abot na mi. Thank you Lord sa safety nga biyahe. Mga batang badzi. Katasan nin taon. Nganahan masag nga na. Da. Ngahan na dyan mukha ano nga na. Bati bata. Kaon na. Busog ako ang kaon. Kamay pa ko. Gamay pa man karon hanto dron. Ngangat pa. Wala pa di ay. So sino? Di ba sa una? Karon big na. Hindi ko kaabot sa nusa. Karon big na ka. Lakaan karon mo tubo pa. Ate Chire, sa ate Nilin. Naasa Sa Obay. Obay. Shout out Ma'am Cherry o ni Ma'am Linlin nasa Home Depot nasa Ubay branch. Rayna na kunog amang gamay badji tanawa lagi. Si Ma'am Cherry mo na sa cashier nga gwapa nasa Si Ma'am Linlin, ang chicker nga gwapa, buutan pa dyan ka-adjo. Bitaw, puro na sila mga ma-adjo diha mo entertain guys na sa Home Depot na sa Ubay branch. Sila ka ng pink na ngana ma. Pintal? So dito man minamalit sa ilahang nakatita kong pink ma. Dito man minamalit og mga kuan kanang gamit sa bahay. Basta kay dito na tanan na napalit ng mga kuan. Pintal. Nga na, dito na sa Home Depot sa Ubay branch. Diyan na. Shout out ng mga kuandas Home Depot. Madyo man sila dito mo entertain guys. Munang ganahan ta dito magbalik-balik. Insa, ilaha pang pintal mo mix pud sila. Munang nindot dito. Na sila kuan ba? Mixer. Bantugan na nung mix sila sa mga color nga atang ganahan. Bantugan na nanguan ko sa kura and shake kuanan. Ganan si Kim na to. Kay bugnaw pa jud. Napad sila daghang baligya dito guys. Naghanap ay pang pintal. A few moments later. Ano na may siskilahan ni Kim guys. Recognition day naman nila. Kailangan nila ro. Halingat ko pa atong si Tanguan. Basta parang kilay, marunong magkilag tinggawong. Mag-aaman. Alam mo guys. Ay kagwapag among baday kamay. Kasi tarang natimbo ko na pangpang. Kapit na sila magsugod guys. Na Kim. Sa may imong kuanday, award. Sa imong award. Daw na ko na award sila tanan. Si Zia, may mga Zia na. Hindi pa yata maklare. Mga chikiting. Buwa pa sila. Buwa pa sila. Buwa pa sila? Buwa pa sila. Patingan mo ari. Buwa pa sa mga tinggamay. Kimi. Bukod ng mga chikiting. Kasi silang mga lingkuranan. Na guys, nagpahalang na 9 taon na mga chikiting na silang mga lingkuranan. Kaya excited na sila magdawat sa ilahang mga awards karong adlaw. And karong adlaw po guys, grabe ka dyan. Excited po may mga parents nga makakita nga makadawat og awards sa mga anak, no? So malipay mga dyan tag na madawat ka awards sa katong mga chikiting. Grabe ka dyan ng lamis daghan. So karong adlaw guys, mao ni ang mga graduate nga mga K2 nga mga estudyante na mao na sila ang mga graduate karong adlaw. Oh, congratulations ninyong tanan guys. Labi na sa mga chikiting nga mga graduate karon. Good luck sa inyong next journey sa inyong pag-eskwela. Archel, Angelo, and Patrick, together with his parents, determined
Huwag na guys, gitawag na Kim Kim kay arong magkuha sa jahang mga awards nga madawat karon. So grabe ka jud. Ako gikalbaan ko guys, kalba nga excited ka adus deghan. Kita no malipay ta nga na ay makuha nga mga awards sa gatang anak sa jahang pag-eskwela. So salamat ka adto ni Ma'am Babe sa jahang pagtudlo sa mga anak nga whole year nga nayo na sabtan ug mao na ni naani sa mga chikiting nga mga awards sa whole year nilang pag-eskwela. So posing sa kadidot mi diha kay magpa-picture mi. Salamat sa tig-picture Taloyski. Shout out. Thank you sa pag-picture. Unja shout out po ni Ate Darlita nga always nag-watch sa mong vlog. Kanang nigakas ni Kim Kim. Shout out we love you. Nanay award. Rating kuno aga mong batang budget. Special awards goes to Nathaniel Q. Mataraya. Grade 1. We will also receive Naturalist Award, Makabansa Award, and Happy Helper Award, and Batang Maaasahan Award. Hold your hands! Hey. Brave Soul Award, Determined Kid Award, and Naturalist Award. Hey, na mga award ang mga kabataan. Miss bye guys, nanguli na mi. Humanagi lahang moving up ni Kim Kim. Guys. Dara kita mga nangadawat nga awards jahang ribbon best mo na jahang mga nangadawat karon guys na best in writing. Congrats Kimi. Lagi naupat ka buok. Nga naman po ka ko rin diyan ma. Okay. Diyan sabit-sabit. Tariha mo. Congrats ninjo Kimi ug sa imong tanang classmates. Sa tanang mga ug sa tanang mga nang graduate. Congratulations ninjo tanan. Lipay ka adto mong batang badji oy. Nga niya. Ay la kuya kay naman pag ilang mga kuya nga nagaling ka nga basa des bagbagzo nang labog na nahaguban guys. Nga na las kuya Kinkin ug kuya Gael. Toy nabilin kang kuya Kinkin tong nabilin danto. Daghan pag mainga na sila kuya day. Sa una, katong bata pa sila, anak mo. Tungkod. Sige, kung hilak sa ospital mo no. Sa una. Kadidigan naman ko. So guys, mora na ang daily vlog. Thank you for always watching guys. Bye-bye.